adlaw sa tanan mga friends. Karon tudloan ta mo kung unsaon paghimo og tambal sa kanang gahi gud nga ubo. Kanang as in gahi jud siya nga ubo. Mao ni siyang mga ingredients nato. Tulo ka buok nga kalamansi. Pero kung gusto ninyo, dugangan lang ninyo. Naatay luya nga gipanitan unya gi-slice. Sagulan pod nato siya og kuan kaning ahos. Kay maayo pod ni siya sa kuan para sa ubo. Ug sagulan pod nato siya og tanglad. Tanglad ni siya Ako nang giputol ang yahang kuan. Ug butangan pod nato siyang gamay nga asukal nga pula. Kay para medyo dili po kailain ang lasa ba kung inumon siya. Okay, ato nang umpisahon ang paghimo. Bali, atong ibutang ang ahos, dayon luya, dayon tanglad. Tapos ato nang kuanon, pugaon ang Kung gusto niyo, dugangan lang ninyo kalamansi para medyo aslom-aslom jud siya. Ako atulura man, akong gibutang kalamansi. Pero mas nindot ni siya og daghan-daghan gamay ang kalamansi, mga 5 ka buok. Pwede na siya. Nya ato na karong ikuan ang ininit na tubig. Buhos ang ininit na tubig. Itong punoon. Mana siya, ininit na tubig na siya. Dayon butangan na nato kuan brown sugar. Pero akong ibutang brown sugar daghan-daghan baya. Depende ra gud sa inyong gusto. Aning brown sugar nga akong ibutang. Sa kutsarita. Depende lang sa inyong gusto kung tamis kayo yung gusto or dili niyo butangan. Depende ra na sa inyo ha. Pero sa ako butangan jud na ako brown sugar kay para dili kailain ang lasa. Lami ba ya? Lami siya pero dugang pa na akong asukal. Pero kung diabetic mo, ayan na lang mo butang ang asukal. Ako kay okay na siya. Mampan ako gamay. Manana ato siyang siradan. Karon ato nang ablihan, gisiradan nato siya mga 5 minutes. Mga 5 minutes para mo kuan jud siya. Para mo kuan jud tong kuan niya. Ang katubita ang mga ingredients niya. Mao ni siya. Ready na ni siya inumon. Inumon ninyo ni siya. Wala naman yun siya limit kung kapila sa isa ka adlaw. Pero kung gusto lang ninyo para jud dali makuan ang inyong ubo, sige-sigihan na lang ninyo katulo sa isa ka adlaw. Raging ana ba? Na inumin dai ayo jud mo pag inom og kanang bugnaw nga tubig bas naa gani mo kanang ubo ayo mo pag inom anang bugnaw nga tubig. Ayaw lang taon mo kalimot og subscribe. Looy pod mo. Support lang god. Labi ta mawala. Subscribe lang god para inig na ako'y bag-o nga mga videos. Makabalo mo dayon. Daghan salamat. God bless. Bago na ako ni siya inumon, kuhaan sa na ako ni siya og kaning mga lamas nga akong ipamutang diri Kay para dili siya kuan.
para dili siya lisod higupon ba. Kung naamang gud ni kaning mga luya, kaning mga ahos, maapil man gud siya higup gud. Ni siya tanggalon sa nato. Para kuan na lang niya mabilin. Tubig na lang niya mabilin. Pati ning mga kuan sa kalamansi dire oh. Tanggalon nato ni. Mao na ni siya. Ready na ni siya inumon. Apa? Siya. Salamat. Di ay nakalimot ko. Pwede po di ay butangan di ay ninyo og kanang kuan dugos bitaw kanang honey. Kung gusto ninyo dugos, kung naamoy dugos nga available, kana pwede po ninyo na ibutang kay mas nindot siya. Pero kay wala man koy dugos nga available, mao nga kani ang akong gibutang, brown sugar lang. Pero okay ra man gyapon, murag pare-pareha ra man gyapon na sila lasa. Pero mas nindot jud tong kanang dugos bitaw katong honey. Mas nindot jud siya. Kitambal jud pudto siya sa ubo. Sige, ana na lang, daghang salamat. Friends, ato nang inumon ang katong akong gi-prepare ganiha nga kanang kuan, tong tambal bitaw sa ubo. Lami siya kaayo. Lami siya kaayo, aslom-aslom unya kanang kuan bitaw. Murag pag inom gani nimo siya, pag inom nimo mura siya kanang mukuan jud sa imuhang kanang tunlan bitaw nga katul, makuan jud siya. Lami jud siya. Mao na maghimo mo ani, pwede man gyapon ni para sa mga bata, tigulang, wala man ni siya kuan kay tambal man ni siya. Wala man ni siya ingon nga pare sa tambal sa butika nga ginapalit nato. Ngayong ay overdose kani wala, tambal naman ni siya. Lami jud siya kaayo. Una himuon ninyo na siya pirmi para mahantod nga mawala gyud ang inyo ang mga ubo. Para nako napamagyapon ko'y gamay nga nabilin nga ubo nako, pero mas grabe jud tong niagi. Katong mga pipila ka adlaw, grabe jud kay akong ubo, perting gahia. Pero karon sa sige na kog inom ana nya, sige po kog inom og kanang mga ininit ng mga sabaw, mga ininit, mga kanang ininit na tubig, kana pwede na siya. Katawa raman. Epic book, yung gamit di ay. Daghang salamat. Daghang salamat mga amiga. Ay lang ninyo kalimtig subscribe ha. Para pirmi mo updated sa ako ang